Alay ko ng Diyos, mga higala, mga kaigsunan, ato mga kaigsunan nga nagpadayon sa pagsuporta ni atong programa Buluhaton, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa tibok kalibutan. Diin kini matod pa sa atong Ginoong Kristo panglakaw kamo ug isangyaw ang iyang pulong ngadto sa tibok kalibutan. Ug bisan pa man mga kaigsunan ni atong programa, ako naglaom nagtuo nga pinaagi niini igsuon maabot nato ang tibok kalibutan sa pagsulti sa kamatuonan o pagsulti sa pulong sa Ginoo sa pagdasig kaninyo. Nining atong dakong pangutana og sa gamay nga tubag mga igsoon ning adlaw, unsa ang katungdanan sa usa ka asawa diha sa kaminyoon. So unsa ang katungdanan sa usa ka asawa diha sa kaminyoon? O diha sa iyang kaminyoon nga kahimtang. Diin siya dunay bana nga usa ra ka buok igsoon. Mo gini atong ipahinumdom dili daghang bana ang gitugot sa Ginoo. Ang iyang katungdanan, pagbiya siyang ginikanan, sumala pa sa balaang kasulatan, Genesis 2, no, 24. Nga din, ang iyang kaminyoon nga kahimtang mao ang pagbiya siya mga ginikanan o pagtipon siyang bana aron sila mahimong usa ka lawas. O niya dayon sumala sa balaang kasulatan sa balaod sa Ginoo sa unang panahon sa Deuteronomy 24 versikulo 5 nga ang bag-ong maminyo mga kaigsunan wala sila trabaho nga buhaton gawas lang sa ilang gitawag nga panagtipon, no, gihatagan sila kagawasan nga di sa sila manarbaho aron nga ang ilang kaminyoon mahatagan pud og gitawag nga kaimportante nga concern sa Ginoo nga magmalipayon ang laki ug ang babay. Sumuna siya ang iyang katungdanan sa usa ka asawa sa iyang kaminyoon nga iyang malipay ang iyang bana. Ug matod pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan diha sa unang Corinto City 1 hangtod sa 5 nga ang asawa dili na siya magbuot siyang lawas, kun dili ang magbuot siyang lawas mao ang iyang bana. Mga kaigsunan dili na siya biblikanhon na siya mga kaigsunan kay kana gasa sa Dios apan ipahimutang sa balaan nga kahimtang kay dunay mga butang igsuon nga dili na ni siya maayo ang gitawag pagpakighilawas diha sa dili nimo bisan pa dili nimo asawa o asawa sa imong isig katao, asawa sa imong silingan o asawa sa imong igsoon. Nay mga panahon igsoon nahimo ni siyang problema didto sa dapit sa Corinto tungod kay ang iyang amahan nga balo na minyo niya gihimo pong ipon-ipon gikabit pud sa iyang anak. So usa ka sa lawayon kayo igsoon nga klase sa pagpakighilawas. So diha sa katungdanan igsoon sa usa ka kaminyoon sa usa ka asawa, so kinahanglan nga siya maghatag og kalipay sa iyang bana pinaagi sa gitawag mga kaigsunan diha sa lawas nun nga kahimtang. Muna nga diha sa ikatulo mga kaigsunan, ang una mutipon siya puyo uban sa iyang bana. Biyaan na iyang pamilya, iyang ginikanan, niya mutipon siya siyang muna siya gisulti sa Biblia kay lisod man kay magminyo niya magtipon pa mo siya maginikanan nang ang Biblia nagsulti nga kinahanglan do naging siya kaugalingong mga puloy-anan aron mahimo silang usa ka pamilya mga kaigsunan. Ikaduha, maghatag siya kalipay sa iyang bana. Ikatulo mga kaigsunan, kinahanglan ang asawa magmatinumanon sa bana. Tito kapitulo 2 bersikulo 5. Una siya ang gisulti sa balaang kasulatan nga kinahanglan ang asawa mahimo siyang maayong ehemplo sa mga babaeng batan-on or sa mga kababaenhan kung siya mga higala magmasinugtanon sa iyang bana. Ang bana igsuon kinahanglan nga siya mahimong tahuron og respetuhon sa asawa kay gani pa panahon mga kaigsunan ni Sarah nagtawag man siya agalon sa iyang bana nga mao si Abraham. Una nga kinahanglan nga ang usa ka Kristohanon igsoon nga asawa, no, sa iyang usa ka bana kinahanglan nga siya mga kaigsunan aduna siya katungdanan nga sinugtanon siyang bana. Niabot ang punto mga kaigsunan sa Israel sa una, niabot ang sugo sa prinsipe nga ang tanang asawa nga dili mutuman sa iyang bana patyon. So sa kadelikado to mga kaigsunan tungod kay yadtong panahon na niabot sa balaod sa Israel nga ang tanan nga mga
niabot ang panahon nga ang naisugo nga imong mabasa sa balaang kasulatan nga ang asawa nga dili motuman sa bana kina patyon. Mo po ni mga kaigsunan diha sa Kristohanon, ang asawa nga submissive siya, mo submit siya siyang bana, mapanalanginan siya. Ingon nga ako adunay asawa, akong ginatudlo nga kinahanglan mo submitar siya sa mga plano, o kung dili man po sakto nga plano, paminawon po nato ang atong asawa, kay dili man po nag-ingon man po ang balaang kasulatan mga kaigsunan nga ang atong asawa mao siya ang atong gitawag nga kauban sa kinabuhi, partner sa kinabuhi, o diha sa espirituhanong kahimtang asawag bana igsuon, pareha sila atubangan sa Ginoo nga magpuyo nga adunay katungdanan, adunay katungod sa iyang kinabuhi. Dili ingon nga kay babae siya daog-daogon, no, tungod kay kini igsuon matag usa dunay gitawag katungod. So libil ta atubangan sa Ginoo, walay labaw asawa o bana. Pero diha sa katungdanan ingon nga asawa kinahanglan nga mahimo siyang adunay gitawag paghigugma sa iyang bana ug sa iyang mga anak. Kinahanglan nga atimanon niya iyang mga anak, dunay mga anak karon mga kaigsunan, magsige na lang suri sa syudad. Ala de sa mga kalsada, highway niya mga pakilimos, mga bata nga wala na mga kaigsunan giatiman sa mga ginikanan. So ang mga Kristohanon kinahanglan dunay kanang pag-atiman, paghigugma silang bana o pag-atiman diha sa ilang mga anak. Mga kaigsunan, ang katapusan, no? Di lang masinugtanon, di lang paghigugma sa banag anak, ang katapusan igsoon matud pa ni Apostol Pedro nga kinahanglan ang asawa mahimo siyang maayong example sa atong mga kababainhan. Atong basahon mga kaigsunan diha sa Pedro, unang Pedro 3:1 hangtod sa 7, nagatudlo si Apostol Pedro nga diin ang mga asawa kinahanglan dunay gitawag pagkamasinugtanon silang bana, unya ang ilang mga sinultihan managgawi mahimo kini nga makakabig sa uban nga mga tawo, unya dili pinaagi sa pagpagwapa sa ilang mga nawong o pagpaanyag sa ilang mga buhok. So, sahay mga kaigsunan, ala daghan na kay color nga nanay kumpletong color sa buhok, nanay brown, nanay orange, nanay violet mga kaigsunan sa mga kababainhan, tungod kay usahay ilan na lang gihimo nga magpaanyag diya sa buhok, pero sumala sa Biblia kung basahon mga kaigsunan, dili naglantaw ang Ginoo sa atong lawas nun nga kaanyag, sa atong physical nga appearance mga kaigsunan, kung dili ginlantaw sa Ginoo ang atong inner part mga kaigsunan, ang atong kinasuluran nga bahin sa atong lawas nga mao atong kalag espiritu igsoon nga mahimong maanyag atubangan sa Ginoo pinaagi sa atong pagsunod diha sa mga balaod sa Ginoo. So ang asawa adunay katungdanan sa paghimo og maayong mabutang alang siyang pamilya og alang sa iyang bana og labaw sa tanan. Paghimog maayong mga butang, maayong kinaiya diha atubangan sa Ginoo. Danay ko ng Dios og daghang salamat sa atong mga kaigsunan nga nagapadayon nining atong programa sa pagsunod. Ang Dios magapanalangin. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.